Oh, sige. Para ang picture. Ready na? Yeah. Hala na, there's still one more. Yeah, I know. I'll give you some. Oh my goodness. Hey, you eat it. Ano ba naman sila sa hands? Nagdadua ka po. Na, napagay nangalot sa mong likod. Okay, let's get up. You're not female. Hala, tulo na sila dyan. Nangayo pa ang isa. Hala, upat. Gipanggutom na sila. I want you to go up. Oh, try mo. Ang isa, ang dako kay dili na natin. Bugat yan lawas. Come, come. Nara ah. Oh my goodness, more. Look. Dako kayo siya. I want to give you more, but you want to go up more? That's it. Hold on, hold on. Ay, tama. Oh my God, wala na. Ikaw, ganahan ka? Ay, pagtuloy na sila. Gigutom sila. Oh, you want to go? Wait, no hands, ha? No. Gamitan akong kamay. Kanin diri sa kilid mas lighter yung color. Sige na, stop na. Wala, oh. Oh, sige na. Tikas na sa wala. Wala, di mo na siya bigotong. Kawa mo siya. Nangalot siya kilikili. Ibiyaan daw ninyo mo siya, Mitch. Silang tulo nagtanaw. Eat na sila. Uy, grabe po. Ala, ang kamot, Joy. Kaas ko kayo siya, Nel. Naglupa ay. Medyo gigunitan akong kamot pa rin. Hindi ka makawa lagi. Gigunitan nito niya. Hala, gumapa. No hands, no hands. Oh. No hands, no hands. Oh, man na.